nagubo na daan. Mga Amerikanon, brother. Okay, brother. Brother, musta na ka? Okay ra. Gwapo man akong Simpered. suon ng gwapo eh. As always man, brother. Yan, musta man negosyo natin dito sa Amerika? Brother, nindot ka dito, brother. Nakanegosyo ko dito. Nakatukod ko dito upat ka bar. Kana ni total Ikaw pagkita. na ako illegal ka sa ino, brother. Kana? Underground. Major patay ha. Ah! Oh, ayaw. Ampo na mo di ko gagabas. Anyway, brother. Kumusta na sa dad, brother? Totoo, nung makabalik. Eh, Narito, brother. Kapaw ka, bye. Uy, yung isang babae, narito. Wala gihapon ni siya mausap. Eh. Sa babae, mag-ipon dira dyan na, brother. Grabe. Bawa ba Ilang ka? edad ni dad, eh. May 891 na, brother. Pastila ng gitara. Sige. Pusa ni. Muna bahala na nila. Hindi mo report. Ako bahala na. Iwas, alas ako dre. Hey! Ako! Ato! Ilang na dyan tagtawan eh! Katilaw daw! Brother, nangita dito sa daddy ni mo. Ay, Tara. tara. Ato doon? Ato. Hiningaw na po ko. Dad! Yeah! Kumusta, Dad? Uy! Kumusta mga anak? Pastila na lang. Dad! Ay, kumusta? Uy, hagbong ka. Kumusta mo ka, Dad, eh? Mawalang Japon. Laki lang Japon. Pero, ang kumusta ko sa atong negosyo sa Amerika. Tapos, Dad, kung negosyo ang isugutan, Dad, puwerteng daghana dito. Isulti si brother na ako nga, daghana ang dihato karon daghang pagbabayad. Brother? No, na. As always man, di ba, Dad? Ugway babae, makakapoy sa lawas sa lugar. Pero pan, niya ang kwarta akong ibili nimo. Ibayad ni pusil nga akong order. Kana? Kay mugiya ko dinhi. Maadto ko sa kwarto kay naa ang babae nagbuhat sa kwarto, naghubo na daan. Bawar na ako. Di ba kag unsa nga nung abtik ko maghubo na? Ha? Bakaayo. Makalimpyo sa una-una kay ang babae may makawagtang sa problema. Sige, Dad. Amping sila ni mo. Wala problema. Puspat. Goodbye to you, my trusted friend. Known each other since we were 9 or 10. Please pray for me. I was the black sheep of the family. Haron malayo pud ka ning mga sakita, imni lang kana og Boost Herbal Capsule. Available kini sa tanang pharmacy or kontaka ang ilang numero. Basta Boost Herbal Capsule, baskog ang imong lawas, baskog ang imong adlaw. Asa di ka? Ato ni Rimit ang kali ni salin sa drugs ni Boss Ban. Mo ba? Bago na ding hideout lang ni Husband? Oh, mo ni hide yung bago. Ah, Ban, Gusto mo na akong i-assign ninyo. okay kayo Boss Ban. Ako na scam dito sa Baripa. Kana! Biliba din ako ng kaya na eh. Ano ito? Tara, ako na irinig mo Boss Ban. Kana! Marta! Kalmahi lang. Hindi ka nang doon. Kalmahi! Kalmahi ninyo. Boss, magkuha niya Boss. Lain ako Boss. Mga na. Editan ninyo dito. Maasa mo ganahan. Tama kayo Boss Ban na. Oh, may problema na. Basta ka mo. Mga sawa, hindi mo pagkaon. Siyempre na, may bonus. Uyay! Kuyo diha, okay mga na eh. Ako na bahala na kay bili ko ninyo magkayo na rin. Lagi mo Salamat kay Boss. Salamat kay Boss. Salamat Boss. Problema na. Basta, karon. Naman dito mo. Kuyo gimi ninyo. Dami ko ulit itong armas. Ipalit sa kong gadi. Ano ka, boss? Ato to karon. Ato to sa kanya sa Red Beach. Oh, ato ta magabot. Tara. Dito tayo, boss. Oh, tara, ato ta. Dito ka niya. Let's go, let's go. Let's go. Mga na. Tara, tara. Okay. Lord! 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 Okay!
Pagdali mo niya muna ko. Takoy! Bantay ere! Ang laka ko, matawag sa 11, kwentong kondom! Kanatay ha! Umutang ikaw mapat yun! Bagay, kuyog na! Matawag sa 11, kwentong kondom! Dali! Nalayo na eh. Ako na. Bago na karon. Ikaw ba? Doon ganyan mo karon pabor mo. Sali kay dakan mo. My trusted friend. Kamu isukay mo. Dasali kay dakan mo. Ikaw gilas kay ka. We've known each other since we were 9. Kakali mo mas. Ginumpok kali mo ko. Pinagsuko nimo. Mga doon na ka. Tubag! Please pray for me. I was the black sheep of the family.